Mga nilangkat og medalya sa bag-o lang natapos nga SEA Games, gipasidunggan sa rakbayan sa Talisay si Andrew Kim Remolino, silver medalist sa triathlon, gitunulan og financial incentive mismo ni Mayor Samsam Gulias. Samtang sa pagbalik sa Sugbo nilang Pearl Caneda, gold medalist sa dance sport, og Larry Avila, silver medalist sa shooting competition, mauna usab ang pasidunggan. Mas malipayon ang Pasko sa mga lolo, lola. Lakip na ang mga PWD sa Lapu-Lapu City. Kay giapod-apod na kanila ang tag 3,500 pesos nga ikaduhang hugna sa financial assistance sa senior citizens. Dugang 1,000 ka pesos ang nadawat sa mga nag-birthday sa buwan sa Nobyembre o Disyembre. Tag 2,000 pesos ang alang sa mga PWD. Mayor sa Dakbayan sa Mandaue, dili muuyon pagpamaligya o pabuto sa syudad. Makikistorya pa siya sa kapulisan bahin sa maong lakang. Sa miaging mga tuig, higpit ang regulasyon sa mga pabuto sa Mandaue City.